kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Gary. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nakulungan. Hanggang dito na lang. Oh, insom na ron? Sa'yo ba ron? Kadayotang! Hi! Oh, Tina? Nagdakog pagkaon pa na nato. Uy, naghago pa magid ka. Sige lang, good. Gusto lang ko nga magkadungan tagpamahaw ron. Dili ba mawa ka sa kasimana kay doon na may seminar? Oo? Taas-taas pa na ako sa kasimana, uy. Mga naniguro gyud kog anihi dinhi karon kay nakasiguro man gyud ko mingawon pa nimo. Ikaw gid. Sige na, mga ta. Dali! Kaunog maayo. Naandam na nimo imo mga dadonon? Oo. Mana? Lagi. Basin ba yung mangita kag laing dito, ha? Kuna pa ko'y plano. Sa una pa undaan na akong gibuhat. Mausad. Mausad tingali nga dili ko ganahan nga let go ka. Hayahay ras ubang babae no kung maadto kanila. Bay! Sos, may nakitaan tagi gay. Sige, huwag text-text na mo ay. Hindi man ka mo replyan na. Ano sa mga gay? Di ka pa ko nang hapsay sa akong mga butang sa room ba eh. Nga nam day. Hindi ko niya ba? Naman sa seminar, mga naog ka sa ubos din nga, Pel. Nami imnanan, bay. Sige bay. Pwede rin tayo. Og nasa si Charlotte, bay. Muuba na to. Mau ba? Oo. Text-text lang taon niya. Og pwede sad nga magawas taon niya. Og mangita lang taglaing bar nga atong pwedeng kaimnan. O basta, text-text lang niya ta. Okay? Sige bay. Hi! Sorry, nauwahi ko. Okay ra, Charlotte. Di pa man sad gay may dugay nga naabot din eh. Uy, mayo kay nakauban ka na mo ron, Gary. Abi na ko, gibawalan kang Tina nga maguban-uban na mo. Ha? Waman. Mabisi lang igo-usahay mo nang di ko makakuyog ninyo kung namoy mga laag. Jesus, ing nahinoon nga in love gid kay kang Tina. Maog yun. Bay ako ba nimo no? Suway gud og laing putahe gud. Ha? Unsa man wa ka puli, ha? Bay, Kada, sakto gid mo amigo, Gary. Uy, ayok prisuhan imong ugalingon sa usa lang ka babae. Uy. Unsaon man nimo pagka kita sa mas maayo kung dili ka masuhay sa laking, di ba? Charlotte. Onya, sa akong room. Ako lang usa. Pwede ko nimong atuon if gusto ka. Bay, una lang ko ah. Nara din ni sa floor ng akong room. Biyan ka lang ka ha. Ubog lang ko bay. Sige bay, sige. Okay, bay. Tuon ko baka si Charlotte, no? Sa'yo ba rin? Tingaling room service. Charlotte? Lain kay ka. Nagpaabot ba ako nimo gabi isa kong room pero wag gyud ka mo adto. Charlotte. Uy. Tama. Nga lisod ka man din, isaradaan pag hindi mo aputahan. Nga no. Dili di kaganahan nga mahita po ni. Nay ba kung gusto kang musuway na ko, Gary? Maong ako na lang yung may ani.
Huwag mahibawan bisag kinsa sa itong mga kauban. Ha? Kung unsa may nahitabo na to karon. Huwag lain. Kundili. Gawas nung kalipay ra. No feelings involved. Gary. Maayo kinaulit ka na. Dimingaw gid kayo ko nimo. Ako sad. Kumusta yung seminar dito? Okay naman. Okay lang. Good. Gusto unta ko nga makipanoroy ni mo ron, pero basin og ikapoy ka no. Basin gusto ka mo pahuway lang una ba? Pwede Roy. Asam ka gusto nga mo adto ta. Sure ka? Ubanan ko nimo? Suka lang itong pag-seminar na mo. Huwag na nahitabo naman ni Charlotte. Wanagid kayo siya managad pa na ako din sa opisina. Mura siya naglikay na ko. Nalain ka siya sa kung gisulti niya to. Bahala na Lisod sa kayo kung bubuhay kong istorya nga dili gikan sa kong kasing-kasing. Lisod na kung palaumong na ko siya. Kaditang. Charlotte, ano niya ka? Ni ako. Kay may importante kong toyo nimo. Unsa ba? Gary, mabdos ko. Unsa? Bungol ka? Ingon ko, mabdos ko. O kinahanglan nga imo kong barugan. Pero, Charlotte, Gary? Hi. Mag-anihan na gyapon siya? Charlotte, unsa ba? Mahimo ba? Ayaw pang ilabot sa kong kinabuhi kay wa tay relasyon? Wa bitaw. Pero dunay nahitabo nato. Unsa? Nasulti ko na ang angay na ko isulti. Kamu na sa tingali mo yung angay magsulti. Wato na ko. Gary? Wala na ko kapuging akong kakalit. Ganun na buhat, matindi mo na ako. Ay kung pangutan nagsama na. Eh mas una pa kang nagbinuang ako. Gary? Wala na ko kapuging akong kakalit. Ganun na buhat, matindi mo na ako. Ay kung pangutan nagsama na. Eh mas una pa kang nagbinuang ako. Sumabag di maus ka? Ngano, Gary? Dili pa ba di ko bayad sa sahang ako nahimo ni mo sa una? Hanggang karon sama din ako kinahanglan pamatud-an akong kaugalingon nga nagmahay na ko sa akong gibuhat diha nimo. Ambot pati na. Dili ingon anak ka sayon. Nagsabot na tanga magpakasalta. Pero, usa ka buwan before sa atong kasal, mao na lang akong mahibaw ang di ka di mo nga namabdos ang sila yung lalaki. Mao bitaw, di ba? Namawi ko nimo karon. Tungod kay gusto ko nga mabalik nato kung unsa ta sa una. Mahal pati ka. Pero hangtod ka ron. Niya paghihapon ang sakit din na. Sakit kayo. Mao bihinog ng ganun hangtod karon. Wa pagit ka maghagad og balik ko kasal na ko. Okay, sige. Dili na ko mabugos pa ni mo, Gary. Gisuwayan na ako, pero kung wa na yun, untangon na lang di. I-focus na lang ako tanan kong oras ug atensyon sa akong anak. Hanggang dito na lang pilit ko
Naundang yung Tina. O igo ra sa kuno suporta sa anak namo ni Charlie. Karon, nagpabilin gyapon kong signo. Ang kuno nako. Napamagyapon ko yung pagbati ni Tina. Pero ang sakit nga iyang gibuhat nako nagpabilin paghihapon dinhi sa kong kasing-kasing. Dinhi lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kato mga higalan kaagi ni Gary nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipanayo, awit nga regalahan hanggang dito na lang. Hanggang di